Thank you sa gasas kinabuhi. Diyan po ko sa silong sang payag. Kay mga malaging subida na po ko ni uli. Pagmagsugod og daw-daw, daghang salamat Lord, daghang salamat sa gasas kinabuhi na nakaabot po ko na rin ang payag rong adlaw. Thank you Lord. Kay mawala gitog na ko'y giuli kay na ko'y obligasyon daghan basta katapusan o entrada sa pizza sa buwan. Naagad ko dani. Mulang halos ako karon na kauli mulang buwan na. Pagkat among kuryente di pwede magbayad og isang asa di pras pagbilaran nga pwede ka magbayad palawan, pwede kang magbayad og asa dapit dani di pwede kay nami kapunungan sa bapa. Ting bayad pus kuryente tubig. Timingan pod nga na ami kanan diha mi kaban sa kapulungan nga na hitabo maputo katod ko og kanang tampo. Mara gito magingat to gahapon grabe mi late tijo madig lazo. Ang lazo am late nga magingatuan nakalabay-labay na ko natog mga sulan sa college maputi pa ka labay na sagad kanlaging isang nata danis buhol ka natay daghang atubang manang takaybaw na nalay dakang eskulahan ito mga nagian karatang nang tanan ni makang eskulahan na makang to eskulahan sa college labdan gahapon karon kay nitit maman tadi pa ko mo gawas ang musta ko yung tanan sindahan ko kit-kit pandesal na bitaw halin palit gahapon itos Cortis wa man na makaon hang gilaga og otro kay kuwang las laga tong pag kuwang man hang gilaga otro man na kit sa kanindo og pandesal sa og asin. Good morning mong tanan di ay Ma'am Yuning Ayop, morning ma'am. Ma'am Cherry Ulrich, kamusta? Bilma Makabalo, may buntag. Udia sa Manila. Pili sa Taghap. Morning, ma'am. Kita Tagkuan, pandesal. Muli pandesal sa amo. Ikaw. Ngit-ngit pa sa di pa kumagawas. Kuan ko ahang kuan. Ang banghoy nan sa to. Namunga pa kog kapayas. Ang kog kapayas, mahal kapayas sa bralan, nag 80 kilo. Ako na pa ba kayo hinog? Kapabay ulit. Kriket og pandesal. Kamu istoryahan sa hanggagan gapon nga tos ato dagit sa kapulungan alam na doa dapat uli na dito sa pagbibayab limi sa red kurinte dito ko nga agos pika kung kaangaw basak sa ugangan sa una kaya agi ang upaw na nagtanong siya pa magkamot itong basaka labdan na mo. Pandesal, betang asin. Ambil lagi. Painit lang pamahaw.
Nahubo ko sa mga buwak kay doy ka adlog ang buwak. Niluudan. Ang bubuk-buk. Ang mga banda ka naman gawa, sige mag-uwam. Ang kilid, wala mabubo eh. Ugan na. Kasi mo na di ay mandok ko sa igagaw. Pwede ako maabsing pinakaalaw kaya nagabak nag-angkwa na, tumpag na. Kuan. Pinisingan lang nila pahak na gitukod-tukuran na yung tao ng Armando kuan. Kahoy, kaya tumpagan sila. Pakita kayo na pohon. Wala pikas, papinisingan na. Kaya, mga delikado na gitukod-tukuran nila magkahoy. Kaya masumpag, kalang kutinan, bintana man na, mamalagang sira-sira store sa ona. Kasi makasindo nagmamiso, ay pabaditan na pasimento. Bakasyon na ba natin itong mga bata, lanhig, bakasyon pohon, anhin na po din magtapok. Yung tanak ko rin sa merkado, pila na simento, ako. Hanggang kukit-kit sa panggisal. Agas ng tubig. A few moments later. Kaluoy sa din ang buwan. Matay na. Sarap na yung taon. Tagbot pa yung muga. Taon kaluoy. Ang mga tanong. Tagbot pa yung muga. Oh Lord. Hudod din. Yan, patuhod na. Hindi mo badag mo sa ulit ko. Matad. Manak lundaan ni. Karoy dagbay nga way tao. Sisigiguan patuhod. Abot sa langit. Pagbot ng ngapay na.
papaya. Huwag ka na pilin. Ayun, dapat ay. Ito maabot siguro. Muhit ako kapayas kariyot. Pagi isa. Ano pa? Dahil nakakuha ko. Tabok. Ano kami ngawan din hang payag. Kuan kay labeng, malabeng og tanda.